Viral karon sa social media pagtabang sa usa ka intern sa kursong medisina ngadto sa usa ka buntis nga nanganak sa Cagayan de Oro City. Atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Mauni ang eksena sa gawas sa health center sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City niadtong milabay nga adlaw. Human nga adunay usa ka mabdos nga babae ang kalit na kaanak sa entrada sa maong buhatan. Wala manggod gidawat ang buntis sa health center, human nga gipailawom sa disinfection ang buhatan tungod sa personahe nga nagpositibo sa COVID-19. Maayo na lamang, duol lang sa lugar si Francis Derek Alcantara, usa ka graduate sa kursong medisina ug intern sa NMMC nga mitabang gilayon sa ginang aron makaanak. Pagka man to, bonit na akong bata. Pagtanaw din ako kay mura siyang natuok sa iyang pusod. So mo to gituyok na ako. Dito na din nga murag nag-react ng bata nga okay ra gid siya. So nilak na. Ug human ng anak, gidala gilayon ang ginang sa pinakaduol nga health center sa Mandumol, Barangay Makasandig. Gidaig sa mga netizen ang gipakita nga kabayanihan ni soon-to-be Dr. Alcantara. Labi pa nga posibleng nabutang sa alanganin ang kinabuhi sa mag-inahan kung wala kini natabangan. Apan, alang kang Francis, ihalamang kuno gihimo ang iyang mga natun-an ug ang tinuod kuno nga mga bayani kadtong padayon nga nakigbisog batok COVID-19. Kita din ako kay mo dito nga nagakahitabo na to, so naka-decide pag magtabang. Murag wala na ako naka-decide, murag niliyok na lang daw diretso nga inato buhaton. Wala na pag kauna-una. Murag na-apply lang akong mga natun-an. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.